Mga katiktik, lain na po niya. Dambaling ako ang tiil kay na po. Mga loy ang dulaw. Giduk-duk ipaisan. Gihapol na daw diri alam niyos daw ning hubag. Morning duyaw ngaloy kani gabon. Gabon na lang. Kanang insudot ba? Kani. Oo. Agoy! Dili na siya hiluto ni Duot lagi, anak-anak daw. Uli ka lagi siya kanang. Ay, hiluto na, masamot mo ng kanang. Pasakitan daw ni siya. Basi ni noon, bisay nakalakaw na ko, basi mauray nung maingnan anak. Malupog na noon ta. Na yung mga dugok nga kuan ba? Na yung mga dugok nga nabara sa ugat. Sakit? Sakiter. Ano siya? Sudlutan ako ihi. Dagagahong na may noon, nahimo naman nagbalon. Ay, saba. Pero sakit yapon. Mga sakit lagi diya sa mga karon, bukog. Agoy, mga katik-tik pwede yung sakit ka. Gan akong bakoy na pilo, ako kinjing. Hindi ba na siya? Hiluton kayo, hiluton mo na siya. Kinsay nag-ingon ani. Wala, pareha rin sa mga gamang ibati. Nakalataw mas lari ka dito ka. Kuwan sa kuwan. Nakalataw rin siya. Iya lagi. Maraming tulo siya. Siya rin ang tunay. Ay, lari. Lari ko itong subukulo ko. Sakit, yun kaayo. Hindi paling trabaling ko basin og maoy maingnan hinuon nga. Ito makalikabay, tigbasong ko na nga lari. So. Kasi tamaki ba tamaki? May likod ko, may kanan kanini amo din ang sakit. Wa man sa kuan. Ayaw, nagtitindog. Kaya di mo nang kita makan. Ano na siya tanan? Bugno ka rin. Are mo ka.
Tama na, dito na po na. Iumpos ba ito dito? December, birthday na itong buka. Di gaid to kay kantong pulaha ang pula kariman. Mo ipambugos na tampos lang siya. Nabaw. Birthday! Birthday daw ni Nia! Lola! Birthday ni Lola? Muulit mo diri sa December. Yeah. Maulit na siya. Sir, dere niya. Ay, December. December. Ulit. sir, niya. Kuman kay birthday na ni mo. Hmm. Ano pag-cake lahat? Easy dun. Utahan pa ni. Oo. Di na. Ito naman ito. Sakit na ulo naman. Ginaulo na siya yung Mga katiti, kumanan ni paghampol sa yang pulang sa akong anak katong arigla na ako pag mga gabon. Iyag yang pulang kay naapoy na istorya daw sa iya. Ani na sad. Mga tik-tik, itulak ko ate. Sino, oh? Ano na lang po kami? Yan na dahil yung saman. Mga napit. Butang ang tubig, sakit kaayo. Dito sa bawa na yung surang pinabasita naman lang gawa. Kita na lang. Siya, ikaw, ako. Kasi dili, kay manulak man. Look, look. Gitulak ko ati dira. Ang paliin niya La, makagat. gitulak ko ati dira. Human kay, naipangputin ano, nagtanaan si Jay og silpon. Human kay, nagpulit sa ati dira ka. Human kay, hindi kayo kung ati. Ah, ito lulo ni mo kay magunting pa ani. Kay Maldita ka. mag-agas. Maldita kaayo. Bikuha sa nang habol butang sa diri kong gunting ko dito. Kay mag-agas. Mm. Ang usaman, Tambal, maurot. Dito mo katag dito sa ang kane. ulagi, maulagi na. Kuha gunting. Kaya magunting tani ni bugkot. Kaya nas papalo lang, gunting daw no. Naa sa butanganan sa tambal. Ay, ang among habol sa pagsukan pagkaminyo na mo.
Karon pa dyan na kising taon, maunay among handumanan sa among kinabuhi ng habulan niya. Habol ninyo ni Lolo? Oo, Dugay na kailan? lugay na oy. Pagkamatay niya, muna din sa ako, idulog na ko, din ako may buwag sa akong ilong. Tinday na. Awiri din sa mo. Dali. Hindi ka pa ubanon, te. Ubanon ko, eh. Dili. Sa Mama. ingon. Mama. Ayaw uban kay. Maldita kayo ka. Katong nagtanaw si Joy og cellphone. Ako nagtanaw ko. Ikaw nagbulik kag baraon nga. Madayon kong gikusi. Te, grabe. Kaarte. Ano man kay. Imo pa ito kong gitulak. Oh. Kagumira, ana. Dua pa dun di ka buok. Ngon. Oh. Ay, sa mga isa. Hi mga katiktik, maura tong among vlog. Hinalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.